Gusto ko na kamong dawaton pagbalik sa akong kinabuhi. Pero nagpabilin paghihapon ang kasilag ko sa imong ina. Giampo ko nga mapuy-puy na lang kining akong kasilag ug kayugot para kang Lea. Pero lisod pa kaayo ang paghatag sa pasaylo. Lisod pa gyud kaayo. Walang gid ta mapakasa si Lea nako. Walang gid ta. Mami! Ay, pagsaba, Christine. Wa ko'y daw tang tuyo. Hain si Mami. Ito, dito, nang labas yung uniform. Christine. Sir, ayoko unsaa. Ayoko pasakit eh. Depende. Mami! Mami! Oh, nakuyawan ka. Sakit sa telefon? Wala man. Nakuyawan lang ko kay ni Adto man sa kwarto si Sir Ramil. Unsa? Uy, nak. Unsa may gibuhat nimo? Wa man. Kay nakuyawan ra ko kay si Sir Ramil ni sud man sa atong kwarto. Ay, Diyos ko. Yaya. May daotang plano gid si Ramil sa akong anak. Day ako'y tuho eh. Buutan gid na si Dong Ramil. Imposible kay na maghimo siya. Dautan kang Cristel. Bisan pagwa na niya ang kunang anak, di gid siya kahimo anak tungod sa iyang kabuutan. Ako lay tuho eh. Ambot lang yaya. May pagwa na ko biyain si Cristel. Kaya day, sige na lang. Ako na lang din eh. Manghay-hay naman lang ta. Sige na, dadaan na bata dito sa inyong kwarto. Lakaw o sa atong servants quarter. O sige yaya, kay papahuwayan lang sana ko si Cristel. O sige. Kanina po mo siyang naluya kay sakit kayo ni yung nipon. Nya, Ayaw sorry na kahadlok. ka. Uy, kahadlok na. May Ramil ka. kahadlok na naman si Mami. Ano, alisan niya si Mami. Murag nagkadako si Day Cristel, no? Nagkaliwat mo yan mo. Wa ka kay mo ngaong sa dagwayan ng bata. Sabihon, murag ikaw. Murag liwat tuod ako gapin si Christine. O anak, pahuway nagbalik ha. Sige. Balik ihigda imong lawas aron makarelax ka. Wa na bagoy sakit ang imong ngipon? Gamay na lang, Mami. Sige. Katog aron mawa ang sakit. Sige lang kay kantahan man ka ni Mama. Mami gani. Mommy, no, ambisyosa gyud ka. Sige na, katog na. Sana'y di magmaliw ang dati kong araw nang munti pang bata sa piling ni nanay.
Sana'y di maulit ang awit ng inang mahal. Tuog na ba? O no? Sige, matulog na ko. On one condition. Ang saman. Kantahin ko. Kaparay kong gid sa umbana, oy. O sige, para madali. Tara na. Tuog ha? Sana'y di magmaliw ang dati kong araw ng munti pang bata sa piling nilalay. Sana'y di maulit ang awit ng inang mahal. Awit ng pag-ibig habang ako'y nasa duyan. Uy, Dong. Bino na sa Dong. Wa pa gani suod ng imuntiyan. Wa pa gigamot tagam Dong Ramil. Pagkatoy-toy. Pasag di kami, guy. Maura ni tambal aron mawa akong mga kahasol. Nahasol ka Dong. Kung nahasol ka Dong, kana mo'y atubanga ayaw ng bino. Binuang na Dong. Kung mahubog ko, mawahan ako ang mga kahasol, ang mga problema. Ug mahubog lagi, mawaay mong problema. Unya orig mawasan na ka. Ighuwas mo balik na sa problema, mas musamot pa kay masakit man ka. Kung ikaw rabay mo inom dong, inom, bahalag way kaon-kaon. Buhing tao anak. Ninggoy, kung gusto kang mo inom og imo ha. Pag-ipis diha. Ayo pagsigig daghag yaw-yaw. Ha, ug ako noy agdahon dong. Di jud kong balibad oy. Kay to refuse an offer is an insult. Pero gamay lang dong. Ginagmay lang ba? Chat ba lang aron musikat. Kana lang ginagmay lang ba hindi ba kadaos lawas. He? Chat ko dong ha. Kini. Muta eh. Gamay lang ba? Chat ba aron sikat. Sugan ng binuadong eh. Puslan mangway nagmahal. Siyat goy. Inom. Tamas ginhawa. Hangtod mga tikay ang pagkatoy-toy. Isuga ni daw ikaw mo inom mura na magwa. Mana dong? Hopok ko dong. Pag-ilis ako dong, initas akong lawas dong eh. Murag ni aso akong ilong dong. Sana'y di magmaliw ang dati kong araw nang munti pang bata sa piling ni nanay.
kalibutan ta, kahibut nganong managlahita sa dalan nga atong gilaktan, nga nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini, kay usara ang atong kalibutan. Apan ug nganumang gimbutan sa kahit